Maayong buntag mga kabida! Welcome sa Season 2 sa atong i-BIDA nATIn program, Webinar on Vegetable Gardening. Again, alang sa kasayuran sa tanan, ang words nga i-BIDA nATIn, atong gihatagan ng kaulugan, which means Internet-based Intervention for the Development of Agriculture ng ATI ngayon. Sa kini programa gihimo online isipulip sa atong face-to-face training sa pagkakaroon. Gihapon sa atong buhatan sa ATI Caraga na himutang sa Barangay Los Angeles, Dakbayan, sa Butuan. Ako ang inyong kabida, Ginaline Arbutante. Hello again sa atong mga online viewers at the same time participants. Again, once among Center Director Sammy Calonzo, our Assistant Center Director Heraclio Palor, uguban usab sa Nangulo sa Information Services Section, Phil Victor Bobanto, kami magpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod niining atong programa matag simana. Karon adlang Biyernes sa bulan sa Hulyo, pit sa Jes 2 2020, ug maong atong ikatulo nga episode sa Season 2 sa atong webinar on vegetable gardening nga giunuhang mga himos nga cruciferous. Dinhi atong pag-aisgutan ang mga cruciferous nga klase sa tanuan ug ang mga pamaagi sa pagtanom niini. Atong hinumduman nga doon na kita'y makuha nga certificate gikan niini nga training pinaagi sa updated nga pag-check sa inyong mga attendance kada episode sa atong webinar ug pahabol nga paghatag sa starter kit. So at least 3 episodes, mga kabida, ang inyong maapilan sa atong webinar, aduna kamoy chance na makadawat sa starter kit. Pero, kato makadawat na sa Season 1, dili na pwede mo dawat sa Season 2 nga starter kit. Kaisa lamang kita mo dawat, kay same raman gihapon kinis o bawal usab nga magduble. So hopefully, nagkasinabot ta ni ana, mga kabida. Karon makiguban ka nato ang atong resource person yung magtuki kung sa kining mga cruciferous nga klase sa mga utanon. O karon atong i-welcome ang atong resource person, usa ka technical staff sa Department of Agriculture, Regional Field Office 13. Why lain kundi si Sir Romar Amante. Good morning, sir. Welcome sa atong i-BIDA nATIn program. Mr. Romar, mga kabida, usaw-usab ka farmer practitioner, then expert usab ni sa pagpananom sa mga klase-klaseng mga utanon. Before sa mo proceed, mga kabida, ako kamuhang yun pag-usab sa pag-like sa among Facebook page, ATI Caraga Region. So as of the moment, makita ninyo nga nakamute pa ang inyong mga microphone aron dili madisturbo ang atong resource person. O kung ado na kamoy mga pangutan na mahitungo sa atong topiko karon, palihog i-type diha sa chat box nga naa sa right side sa inyong mga screen. Samtang ongoing ang discussion, aron matubag kini sa atong resource person unya pagkahuman sa lecture. So okay, atong hinumduman ang atong house rules. Una, kinahanglan naka-turn off ang inyong mga microphone. Ikaduha, ayaw i-click ang present or present screen button o ang ikatulo, dili na makasulod ang malate nga participants, ilabi na kung malapas na kini sa oras alas 9:15 sa buntag. Okay? Nang hinaot mi nga nagkasinabtanay ta ni ana, mga kabida, dugang lang ka na nga mga pahinumdom, daghang salamat sa inyong pagsabot. O karon atong paminawan si Sir Romar Amante. Go ahead, sir. Okay, so maayong buntag sa tanan, no? Once again, salamat kayo sa overwhelming nga pagpasiuna, no? Ma'am Didali, no? O, una sa tanan, atong salamatan, no? Ang labang makagahom for making this activity possible, no? Even though sa challenges, no? Nga ato ang na-experience karon, no? During this health crisis. Also, I would like to give thanks, no, to ATI Caraga, no, for making these things happen, no, especially for having me here as your resource person for today's activity. No, so once again, I am Romar Amante, no, sa dili patamusugod mo pailata. I am
technical staff no of the Department of Agriculture. So under the Hybrid Crops Development Program. So as of the moment, doon na natin mga 107 ka participants no na ni-join sa doang webinar karon. So ready na ba mo mga kabida? So sa may paglangan no, ato anang sugdan karon ng ato ang discussion. Okay? So our today's topic no is about production of cruciferous vegetables. So doon na ba mo yung idea unsa kining mga cruciferous nga mga utanon? No? So ato na kanang pagasigutan diri karon sa ato ang hamubo nga oras no. So indulge with me for your 1 hour no of this morning. So for the topic outline no, mao ni ato ang pagasigutan karon, why engage in vegetable farming no. So nganong manano man kita unsay mga rason no, unsay mga advantages no. Then ato pong sutaon kung unsay advantage no sa agribusiness compare sa other nga mga line of businesses. And then ato pong tukion kung unsa kining cruciferous vegetables no, unsay mga na ani nga mga tanom. Then unsay ilang mga health benefits no, ay labi na karon nga mao gi pinaka importante nga atong ma consider karon sa panahon karon no, kining healthy lifestyle no. And then the basic no, the cultural practices ato pud ang isa-isahon no diri sa ato ang discussions, and then other matters na dayon. So ready na ba mo? So kung pwede mo mag prepare sa inyong mga notes no, diyan no, mga side notes niyo, pwede mo mag jot down both sa ato mga topics kay do naka PowerPoint siya. So na yung mga uban other matters no, nga wala na siya mga butang sa presentation. So ato na lang i-explain lang na to. Okay? So start na ta. So why engage in vegetable farming? So unang-una, healthy food no, tinuod. So aron nga makabaton kita og healthy food no, so mananom kita og gulay no. So ingon pa ang gulay kuno is a good source no of kanang mga nutritious nga mga nutrients no, na other healthy nga mga substances no nga makuha nato sa gulay. Okay? Secondly, to save money on groceries, no? So labi na ron nga daghang kayo na nawad-an o panginabuyan, no? Katong mga simple exercise po dahil sa ito ang kalawas. So doon na ganang impact, no? A report from a mental health journal of cited gardening as being able to reduce health, reduce stress, I mean, and improve mood with a reduction in symptoms of depression and anxiety. No? So kanang sayo sa buntag din no, may nay mong matatag mutag sayo na matutas sa tong gardens no, para ma enhance na to ang atong mood no, na pag sayo sa buntag pa lang good mood na ta. And then so to utilize idolands no, so labi na kita din sa karaga, we are blessed with mga lapad ng mga kayutaan no, gani uban sa tua nagloadload na anya underutilized na kay siya. So at this pandemic pud no, atong mga na, sinatay mga na procure no, na purchase nga mga lands nga wala pa nato ma gamit no, or matikad or mga sa mga residential lots wala pa nato matukoy og mga dwellings, so pwede nato na siya i-utilize as vegetable farming area. And then farming pug kuno is a form of hobby no, so tong ginaingon nato, so simong hobby those nga employed no, for those nga wala gid na employed pwede simo mahimo nga main source of income no. And then other reasons no, sa mga practicing professionals no, labi na para sa kasagaran sa ato ang mga agriculturists no, we have to practice what we preach no, to apply what I learned. So mao na pinakarason. So to sum it all up no, so mao na ang mga rason no, nganong importante nga mag kuan kita og vegetable farming, mo engage kita. Okay? So unsa man ang advantages no nga mahatod sa agribusiness no compare sa other nga mga businesses? Of course it involves different sectors no. So inputs and services provider no, katong atong mga providers nato sa abono no, mga ano, mga garden materials,
garden tools. Oh, so dako kay sila nga sector no nga nagpaluyo pud sa agribusiness. It provides life no, livelihood. So pinaagi sa farming, so daghan na kadaghan tag ma-provide nga mga livelihood opportunities no. So sa farm kung medyo dako-dako na ang imong hey, so ang agribusiness po no, mga kabida, ka-involve po siya og marketing sector. So daghan po involve nga mga marketing sector no, so mga traders na to, mga middlemen, mga biyahedor na to. So involve po sila sa agribusiness. So siyempre involved po dia ang transportation and distribution of agricultural products no. In fact no, natay kailang dugay na siya no, dugay na siya, kapitan na siya sa barko no, nga ang iyahang barko nga gisakyan kanang cargo ship no. So ingon pa ni sir no, in the person of Sir Gilbert Beltrano presente, siya nga sir dugay na pug libot sa almost nalibot ta kuno niya ang kalibutan. Isa lang kuno ang nakita niya nga sustainable nga product nga pwede nato i sustain no, sa merkado. Okay ni kunong pagkaon no. May, business nga nag-involve sa pagkaon is sustainable na siya no. So ay tungod no, no for the reason nga food is a necessity no. So importante kaya pagkaon, it's a basic needs of a human being no. Gani karon mao gini ang gitutukan karon sa atong secretary no, nga ma-implement ning plant program no, nga tabangan sa mga line agencies no, nga under sa umbrella sa Department of Agriculture no. Ay ingon pa nga to boost our immunity no, we have to feed our mouth no with nutritious foods no, kaya para ma-boost nga to ang immune system to fight against this virus no, meaning COVID-19. Okay, so unsa man ning cruciferous vegetables? So siguro sa mubas no, bago lang sa ito ang pangdungog ang cruciferous vegetables, labi na itong mga daily agri-related no, nga mga courses no. So cruciferous, gi-coin din na sila sa term nga crucifer no. Sa Catholic belief no, sa Catholic ano ang they are predicted ang mag-procession na siya nga sa altar no. Ang kanang bearer sa cross, oh, Cruciferous ang tawag ana niya. Niya, how was that related to vegetables, no? So dito na siya ni correlate sa flowers sa mga cruciferous nga vegetables, no. Kay ang iyahang mga petals ga form na siya og cross, no. Equal size petals nga kung imong kuno nang iyahang cross sectional nga sayang cross sectional sayang petals no, form na siya across. Okay? So again, what are cruciferous vegetables? So these are vegetables no belonging to family Brassicaceae. So form that was formerly cruciferae no, siguro medyo kuan siya sa religious nga side. So gi-term siya into Brassicaceae. Although commonly cruciferous no, or other call them from the Latin word caulis. Caulis caulis means stalk no, stalk. Ay cruciferous vegetables are characterized with kaning soft stalk no, so stalk mao nang ilang kumbaga define distinct nilang physical characteristics no. So again they have four equal size petals no? And others also call them superfood no, because tungod sa iyang nature no, nga healthy siya nya at the same time delicious siya, delicious foods no. Under sa Brassicaceae nga family or the cruciferae family, there are 372 genera no, yung mga genus. So medyo dagandaghan sila murag sa vegetables nga group, murag sila ang pinakadaghan no. Anya under sa 372 ka genera na apagay more than 4000 ka species no. So medyo ubay-ubay gining ato ang mga
ila-ilahon mga kabida, no? Pero to cut short the time, no, ito lang tayo mag-focus, no, sa presentation, there is a mga commonly known there is a Philippines nga na mga species, no? So these are the ano, mga common lang mga types of vegetables yung under sa cruciferous. So we have pechay, no? Tanan man siguro kita kaila og pechay, no? So sa college pa mi murag mao gani madawdawg nang usa una. Eh tungod ang kadali ra itanom, no? Na po Chinese pechay, although familiar ra siya, no? Same species lang siya, lahi sa variety. As of elevation diri. So nag-require, no? Well, but the good news is that we can still produce, no, here in Caraga. Despite sa ato ang climate ug sa atong elevation, so pwede gapon. However, we cannot compete, no, as to quality or quantity sa produce sa other regions, no, kaya they prefer usually sa mga temperate regions or subtropical regions. Okay. So to mention are vitamin A, vitamin C, calcium, potassium, folate. They are also high in fiber, high in choline, and low carb. No, so alternative nung siya, pwede na siya nga pang alternative sa itong diet. No, so to grains and legumes. Katong sa mga health conscious. Okay, so another fact here, no, a cup kuno of cauliflower contains 5 calories, so 2 grams of protein, no, mao na siya. Kung makita na to sa itong screen, daghan kayo siya og pang mention ng mga benefits, no, mga health benefits sa cauliflower, sa broccoli, o sa kale. Okay, so proceed to the cultural practices, no. So, diri na ta unsaon pagpananom. So, unang-una, site selection. So, ato nang sisahon karon mga kabida. Then land preparation, seedling management. So, follows transplanting, crop care and maintenance. Fertilization, pest and disease management, harvesting. So, kana no, pipila na mga basic steps, no, sa farming, no, or gardening. Okay, so site selection, no, so you have to first consider your soil, no. So atong ilalahon na tong soil kung pwede ba siya tamnan sa cruciferous vegetables. Okay, so padayon ta. So sa soil, dapat ang atong soil, no, is fairly fertile, no. When we talk of fertility, so dako kay ni siya nga singutanan mga kaabida, no. So it deals about your physical, chemical, sa pa. And then dapat well drained ang ato ang soil, no. And well drained and not waterlogged, no. Although well drained siya, but dapat na siya good water holding capacity. No, so meaning dili kay siya ingon nga mo hold og water, dili bu kay siya ingon nga mo discharge water, no, kanang dili kusog ang iyang water infiltration, no. So then the pH, no, ang soil acidity, no, dapat nag range na siya 6 to 7, no. Kumbaga slightly acidic, no, to neutral. Is di kayo malayo diha ang range, no, mga kabida. And then as to soil texture, no, or the particles of soil, dapat is sandy loam soil lang siya. So natay ipakita unya nga illustration, no, kung unsa ni ang sandy loam soil. So atong balikon mga kabida, so direta sa site selection, no. So atong mang na-mention tong mga cultural practices, no, starting from site selection, land prep, seedling management, up to harvesting. So ato na siyang isa-isahon karon. Okay, so sa soil condition, no, so again,
dapat ang ato ang soil is fertile, no? So dapat kabalutan nga fertile tong soil. So saan na to pagkabalo? So mo ato nga pwede na to ipa-soil analysis, no? Soil test para makita na to ang natural nga inherent capacity sa tong soil, no, para ma-provide og necessary ng mga essential nutrients na para sa tanong. And then well drained and not waterlogged, no, with good water holding capacity, no, dili siya dali mo drain, dili pud siya ingon nga dali pud mahubas, dali mo bahaan, no. And then sa in terms of soil acidity, so dapat mag-range lang siya mga kabida og 6 to 7, no, slightly acidic to neutral, no, or bisag mo bari lang gamay, no, mga above neutral or mga slightly alkaline. Okay, so sa soil texture naman, so sandy loam soil dapat, no. So nata illustration niya mga kabida, ipakita sa inyo kung unsa ang sandy loam soil. Okay, and dapat dunay access sa irrigation, no, dapat maka-establish ka, importante ang irrigation system, kay ingon pa ang tubig mo ay lifeblood, no, lifeblood sa tanang tanom, no. Kung wala tubig, so it is impossible to grow crop, no, any kind of crop. So as to elevation, no, cruciferous vegetables usually grows well in areas with elevation of 600 meter, no, above sea level or above, no. So kita din sa karaga, no, gamay lang na mga identified areas na to nga ni lapas sa 600 meters, no. At sa areas sa tangkiling, no, antikala naputay partly diri sa may kabadbaran, no, sa may sitio pirada. O na in mga guwapo diha ang mga highland nga varieties sa gulay, no. And, this is for the reason na ang mga cruciferous vegetables thrives well at 7 degrees Celsius to 13 degrees Celsius, no. So atong kuno na kay magkataas ang elevation sa area, no, magkabugna pud. It's because of the atmospheric pressure, no, ng mga kabida. So although the good news, no, although preferred nila ang kining bugna nga dapit, so dunay mga varieties gyapon nga mo thrive gyapon sa lowland, no. So kumbaga posible gyapon kita nga nasa lowland areas, no, nga makaproduce, no, even though naa sa low-lying areas. Okay, so as to climate, yes, temperate and subtropical regions, you know, ang preferred, no. So mo nang usually to sa mga temperate areas gid siya mo thrive, no, or productive gid siya. Cool climate pod, no. Although natay mga geographical location po, no, nga sa Pilipinas nga identified, no, sa Baguio, Matin province da. So bugnaw, so mo na sila ang nanguna, no, sa in terms of production of mga cruciferous or even the highland vegetables nga mga varieties. Okay, so start us sa land preparation. So, land preparation involves the activities, no, from clearing, staking, plowing, harrowing, drainage, and irrigation system, bed preparation, mulching, no. So sa clearing, no, of course, pinakauna gid siguro ni siya nga intervention, no, nga atong buhaton kung mo start sa atong farming, no, especially so kung bagong abri ba na atong area, no, or dugay na ito nga na left abandoned. Okay, so pwede ta magpa-manual o pa-clearing, no, magpa-napod tayo mga brush cutters, no, brush cutter para mga mechanized na nga ito ang pag clear sa area, no. Pwede po ng uban po, mag-spray sila herbicide, no, although kina-discourage na ito ang use of herbicide ng mga kaabida kay tungod sa itong pag-protektar sa ito ang quality sa soil o malikayan na ito ang soil degradation. Okay, sa plowing, no, it is a very important stages, no, sa pag-prepare sa itong land, no, kay para ma-allow na itong to break the clods, no, kanang mga bulky na kaya ng mga lupa, no. Kaya usually ang vegetable magod is fibrous roots na niya, no, characterized with fibrous roots. So dili gid sa ingon nga
efficient nga makapenetrate kung kanang ang iyang roots kung dili na to ma matarong og pulverize ang ato ang lupa, no? So we can also use animal driven plow, mga mechanized na puno kanang mga dayos of tractors, hand tractors, no, and the other farm implements. No, sa side po, no, kung mag backyard na gardening lang ta, no, or sa home gardening lang ta, so of course we don't need to undergo those stages, no, no plowing. So we just have to prepare our containers, no, and soil media, no. And then pag humanatog plow, no, usually mga 3 weeks to 1 month na siya, no, ang ato ang interval na mga kabida, no. Adesa na to iharo, no, or kumbaga karason, no, kung sa daruhan pa na pag humag daro karason, no, para mas makuha pa gid nato ang mas ideal nga soil texture, no, nga ideal para sa ato ang mga gulayon. Then kung haro na nato, so mag-prepare na din ta sa bed, no, bed preparation. Dili na yung bed nga mga kabida kining matulog nga bed, kining magpasingot ta ning bed, no, pag prepare, no. So usually ato ni siyang gi nai standard ani niya mga kabida, no, sa bed. So ang width niya, so usually ga 1 meter gini siya, no. 1 meter kay kung imo na siyang tungaon, that's 50 cm. So maabot ra na siya within your reach, no. Kay mugbo ra matag kamot nga mga Pinoy, so pwede ra nang 50 cm magkabilaan, so maabot pa nato ang tunga kung doon natin activities. Wedding ba ron, maghabok ba ta karon, maghiling, healing up, no? And then ang design pod kung mag plastic mulch magka, no, mas kutan ba nato unya sa unahan ang plastic mulch. So ang plastic mulch pod mga kabida, ang measurement pod na standard usually 1.2 meters, no? So kumbaga sibo ra gid siya sa atong plot kung 1 meter. Now the length mag-matter na sa area nimo, no, kung unsay kastada sa imong area, kung taas kay ang imong area, no, taas po na imong plot, no. Usually ang pinaka best gyud ani mga kabida imong i-orient ang imong ang orientation sa imong plot is from east to west direction, no, no, kana siya para mag-allow siya nga tanan plants sa imong area is makakuha og optimum nga amount sa sunlight, no. Dili mas malandungan ang tapad, no, kung imong babag sa east to west nga direction. Okay? So mao ni atong giingon mga kabida nga installation of plastic mulch, no. After nimo sa pag sa bed preparation, so tabuna nato og mulch. Pwede pug ka kung wala kay plastic mulch, pwede ka mogamit og mga organic nga mulching materials like mga rice straws, no, kanang atong uhot, no. Kanang, instead nga itong sunugon, so pwede na to or pwede na to siya itabon sa itong plot, no? Pero sa immediate nga usage, no, natay available nga plastic mulch sa mga tindahan, no, sa mga agri supplies. So unsa may advantage dai aning mga plastic mulch dai mga kabida? So unang-una, it controls weeds, no. So hibaw matamao gid ni ang pinaka kalaban gid sa farmer ining weeds, no, kay mukumpit man ni siya sa absorption sa nutrients, sa inception sa sunlight, no, daghan kayo nya same time mahimo ba siyang parasite pa siya sa tanom. So kung magmulch ka, so dili na gid siya makatubo ang weeds, no, kay maimpid man ang sunlight penetration sa weed, no, so dili na siya katubo. No, just imagine pod kung dili ka magmulch, magsige lang kag paguna. So ang imong ipaguna, so kung magpaguna ka karon, sunod semana na napoy gunahon nun. So sa amo sa area namo, ang among labor cost, no, is 400, no? 400 kada tao, kada adlaw per Monday. So just imagine kung kapila ka semana ka maghatag og 400, no? Bisag isa lang ka tao. So ang imong ipalit, by the way, ang mulch is nag-cost ni siya mga 2,300 to 2,600, no, dunay mga plus B ana, mga 1,018 ana, no. Pero usually kining na silver double film siya, no, na silver ug black ang ilalom, nani sa mga 2,000 kapin gina siya, no. So control weeds, and another thing controls erosion, no. Kay
ato man siyang giplastar ang atong bed, no, pero during rainy days, no, heavy rains, so ma-erode ang ato ang soil ana kung dili nato tabunan og any mulching materials, no. So we have to adapt this technology and control moisture loss, no, tungod kay naka-cover man siya, so dili paspas ang iyang evaporation process, no. So ma-lessen nato ang evaporation process kay dili man direct sa sunlight maigo ang ato ang lupa. And then controls water logging, no. During heavy rains, no, ang atong naka-plot man siya, so ang maigo lang niya katulang na ibangag lang, no, katong aha to gibutang ang atong plants. Oh, kinesyaderia. So sa kanal lang ang ato ang tubig. So kabalo man ta nga very sensitive gining mga almost all of the types, no, sa vegetables is very sensitive to water logging. At the same time, it minimize pests and diseases, no, kung magamit ang plastic mulch. So ngano man, no, kay ang kining plastic mulch, sinaw man siya ang iyang pikas nga bahin ani, pikas nga aping. Sinaw siya, so sa mga trips, no, based sa studies, no, mga experiments. So dili kay muno lang trips kay samawan siguro sila, no, samawan. So dili ingon nga dali mutakboy ang mga trips, pero ingon pa naanay resistance karon ang mga kuan, mga kabida, naanay resistance ang mga insects. So gagamit na sila og eyeglasses, so medyo din na effective. Although that's a joke lang na. At the same time, ma-minimize po ng fungal diseases, no, kaning fungus. So during heavy rains, no, ang fungus manggod na amo guna siya sa soil, no, sa soil, airborne o soil borne. So katong mga soil borne nga pathogens, ang distribution na niya is during rainy days, you know, kanang pag splash sa rain, so mao na ang kumbaga mode of transfer sa mode of transport sa mga fungal nga mga pathogens, no, from one place to another, no. So kung mag-mulch ka, so ma-minimize nimo ang infestation sa pest and diseases. Okay? So dire na punta sa seedling management, no. So usually pwede na to ni sa dungano ning land preparation, no, sa seedling management, no. Just imo lang i-manage ang imong time. So important consideration sa seedling management, of course you have to select seeds, no. Seed selection pinaka importante. It must be free from impurities, be sourced out from reputable seed companies. No, ano, selected from healthy plants, no, especially so kung kita mismo ang produce atong own seeds, no. Pero kining mga cruciferous, mga kabida, lisod sa ato diri, although na other varieties nga pwede nato mapa-produce ang seeds diri, but like mga broccoli, lisod na siya diri ang mga kabida tungod sa ato ang microclimate nga rison. And then it must be properly stored, no, stored, no, kay sa tanan seeds kung dili ma properly store, maubos gid ang iyang viability, no. And then nursery establishment. So dapat kung prepare ka og seedling, dapat naagi tay nursery, no? Labi na kung dinaghan. Well, kung sa balay-balay lang ta, okay ra nga wala, no? And then pre-germinate seedling first, no? So natay illustration gyapon sa musunod, no. Then we can use seedling tray, banana leaf cells. Then we have to do a proper water management. This is free seedlings, no, many mga considerations. And then hardening, no, labi na nga sensitive kay ning mga cruciferous, no, sa direct nga heat sa sunlight, no. So dapat mo undergo tag hardening, no, prior to transplanting. So many mga kabida, no, makita niyo sa atong screen. So example lang ni siya, pero murag commercialized na ni siya nga type sa nursery. Although we can make our own mga indigenous kuan lang, no, indigenous materials lang, no, out of indigenous materials we can use bamboo, stunted bamboo shoots, no. Then kung natay mga guba ng mga net or mga UV plastics, no, pwede nato siya gamiton as a nursery. So makita nimo sa the sa right part, no, sa ato ang illustration. So
nag-chillis yun ah, na seedling. So, indication nga wala siya naka-gain o optimum nga amount sa sunlight. So, that's why we need to have a nursery, no? So, another material, no, nga pwede na ito gamitin is ang seedling tray, you know? So, in the absence po sa seedling tray, kung mahal, pwede po mo gamit o banana leaf cells, no? Or katong lukong. No, dahon ang nasasaging mga kabida, dali ra kayo siya himuon. No, in fact, kami sa among garden kini gid among preferred nga ginagamit nga paano nga seedling cells, no, kay dali ra siya during sa transplanting na period. Okay. So, in preparation naman sa soil media, no, dako kayo nga factor, no, kay sa office naghay matingala nang hatag mi seedlings nya mo na sila nga sir unsaon man nga ang amo dili man manurok kung anong di man manurok man ang amo sa office, no. So dako isa ni siya sa factor, no, mga kabida kining atong soil media. So dunay daghan nga mga komposisyon, no, dunay daghan nga mga substrate or say tawag aning mga kumbaga ingredients, no, para makakuha ta og kanang gwapo nga soil media. Pero basically kung diri lang ta sa to, ano, so kung makita lang natos tong palibot, no, we recommend the use of sandy loam soil, compost soil, and carbonized rice hull, no. So, sandy loam soil, no, sandy loam refers sa yahaning kan mga higala, sa yahang mga kabida, mga yahang texture, no. So, clay, so dili gid pwede ang clay. Dili pud pwede ang silt, no. Ang clay man good is mo fine kaya yang particles, yang soil particles. So rason nga dugay ang infiltration. So waterlog ang area kung clay ang imuhang atamnan. Sa silt naman, paspas pud ang infiltration. So dali ra pud mag-dried up ang imong tanom. So problema na pud ka sa irrigation, no. Although sa Israel, no, sa uban grabe na nila kay bisag certo ila magyapong tamnan, no. Although kita no need na nato nang ana nga mga technology kay we are very rich, no, with sandy loam soil, no, naata ni. Although we can formulate, no, our own garden soil, no. Pwede ta magkuan lang og sand og ang loam soil, no. No, in between sa sand og sa loam, actually loam soil gid siya nga naay pagka sandy lang siya, no, party sandy. Okay, and then mix na ito na siya og compost soil and carbonized rice hull. Ang ratio ani, ang usually ang gina-recommend na mo sa DA, no, two parts sa sandy loam soil, no, or just a simple garden soil, two parts, and then one part sa compost soil and one part po sa carbonized rice hull. So kana guwapo na ang tubo ana niya mga kabida, no. Compost soil serves as immediate na nutrient source, no, sa ato ang growing seedlings or growing plants. And then at the same time, makini ang carbonized rice hull, dunay study po dani, no, literature nga na claim nga ang carbonized rice hull is good siya nga prevention sa mga fungal diseases, no. So dili kay maka-attracta ang mga fungus ani mga kabida, no, kung gamit ta og carbonized rice hull. So dali man lang ni siya i-provide kay daghan matag humayan diri sa karaga, daghan tagalinga, no, pwede ra ta mag-carbonize. Dili ni siya tong katong ashes, no, katong abo. So naay process ani nga dili siya mo abo, no, gamit tawag carbonizer, no. Kay para uling nga atong makuha, kumbaga uling man ni siyang carbonized rice hull, mga kabida, dili siya ingon nga abo. Okay? So sa seedlings, no, katong ingon ako nga pre-germinate ang ato ang seeds, no. So daghag reason, daghan pog advantages nga magpa-pre-germinate sa atong seeds. Unang-una, kung mahal ang atong seed, no, especially nga kung cruciferous ta, lisod ang availability diri, no, especially sa karaga or deron pa online, no, almost sa uban mga varieties ng mga cruciferous. So maniguro ta nga muturok gid siya, no. So dili ingon nga masayang. So ipa-pre-germinate. So ang steps ani, isok lang nimo siya, no, at least 2 hours, no, 2 hours nimo isok. After soaking, i-incubate nimo siya. So imo siyang buoton. Buoton nimo siya sa cloth, no? Preferably sa cotton nga type sa cloth, no? So
ang purpose sa pag-soaking, no, para ma-facilitate nimo ang water imbibition, no, sa seed. Kay kanang seed na nasa imata, no, kanang yung microphile, gamay kay na siya nga tiny particles nga, pero pag tan-awon nimo sa microscope, dako siya nga enough nga maka-penetrate o maka-imbibe ang water, no, during sa kanang sa germination nga stage. Pero to enhance the imbibition, sumo na atong isok mga kabida, no. After pud sa soaking, ato po siyang i-incubate, no, para po na ma-facilitate po na to, facilitate na to ang optimum na temperature, no. Kaya doon na mong factors nga sa seed germination, no. Una, ang water or ang moisture, no, or temperature, and then time, no. So, mo na yung mga basic nga itong bantayan sa pagpaturok sa any kind of seed, no. Even rice, vegetables, no, any other crops. So, atong picture lang mga higala, mga kabida. Medyo nakakuha na siya, cucurbits na siya, o solanaceous. No, although the process is still the same, no. No. Mag-vary lang siya sa duration, no, sa number of hours nga isok nimo siya o number of hours nga imo sang incubate. Kay siyempre gagmay man to ang usually ang gagmay man ang seed sa cruciferous, no, cruciferous gagmay man. So the longer the period of doing the processes. Okay? So, kung doon na tayo ready to transplant, no, ng mga seedlings, so follows transplanting. No? Usually, ang transplanting, mo-cover na siya 2 to 3 weeks, no, ang imong preparation, no, prior to transplanting. Or kung dili man gani nimo ma-record ang imong gikan sa pag-sow nimo sa seed, no, tanaw lang nimo siya sa physical niya nga appearance, no. At least kung nana siya 2 to 3 true leaves, no, pwede na nimo siya oy i-transplant, no. Kung sa ato, kung init kayo ang ato ang panahon, no, pwede na to i-delay siguro og mga 3 to 5 days, no, para nga sakto gid ang iyang maturity. And then subject po nato siya sa katong ingon nato na hardening, no. Hardening ya usually takes 7 to 10 days, no, prior to transplanting, no, kana to prepare the seedling, no, sa direct nga sunlight nga direct nga contact sa sunlight. Ang term nga hardening, no, is kumbaga gradual nga withdrawal nimo sa tubig, sa patubig. Ya, gradual po nimo nga exposure sa tanom dito sa sunlight, no, sa direct heat sa sunlight. Okay? So sa transplanting, dapat i-select po nimo ang healthy and vigorous seedlings, no? So dapat kay para unahon gid nimo tawag selectong mga healthy, no? Okay, para dungan ang ilahang tubo pod, no? Dungan pod harvest. So activity nimo is mausa lang, no? So the amount of fertilizer nga imong mahatag is uniform pod, no, para sa ilaha. And then pwede po ka mag-apply og fertilizer, no, as basal basal fertilizer, no. It could be organic or it can be synthetic. Oh, depende sa analysis sa imuhang lupa, no. So but you can also use both, no, in condition. So ang kagandahan magudana, ang organic serve as your synthetic serve as your immediate nga nutrient source. Ang organic naman is ang pang-maintenance, no, kay ang organic is mo undergo pa mang gumisya og decomposition process or convert pa niya into inorganic state, no, para magamit na sa tanom, no. Or organic form is not the available form of the nutrients para sa tanom. Okay, so to prevent pod, no, kanang mga fungus nga mga fungal diseases, no, pwede ta mag-drench og fungicide, no, if necessary, no, labi na kung observe na gid nimo imong area nga taas og presence sa fungi, so pwede ka mag-drench og fungicide, no, after transplanting. And then ang timing pod sa pag-transplant, it must be done after, oh, mga late in the afternoon, say mga 4 p.m., no, 3 p.m., no, onwards, no. Kay reason ani kay para napay taas nga time nga maka-recover ang seedling, no, sa yung new environment,
no, from nursery to the field, no, to the ano sa field na ginya imuhang i-transferan. Ang anong dili man pwede buntag. So say for example magtanong ba gala size, no, pag abot og alas 8 alas 9 init na kay na siya mga kabida. Okay, so whereas kung hapon siya, so napataas pa ang sa night time, no, taas pa ang duration sa time na maka-adjust siya, maka-adapt siya sa yung new environment. Okay, so naputay recommended nga mga planting distance, no, mga kabida. So sa petchay usually naana siya sa 10 by 20 centimeter, no. Actually depende siya sa preference, no, sa atong farmer. Kay kung pangbaligya siya, di siya pwede lagion kay mangangkang sa tao gani mo kuha ng iyang leaves, no, mo spread mo pagawas. So dili siya ideal pod sa one. Pero kung sa household lang ka, wala problema, no. But ideally para ma-facilitate ang optimum growth and development sa petchay, no, 10 by 20 centimeter. Then sa lettuce naman, 30 to 25 cm. Sa broccoli, 45 by 60 centimeter. And cauliflower, 45 by 60 cm. Sa cauliflower, mga kabida, no, sa nakatry niya sa una sa amuang thesis na mo sa college, so nakapabol gyapon mi og nakapabulak gyapon mi sa cauliflower, though dili gid siya ingon nga dako, no, kay under man to siya sa semi controlled environment, but we can produce cauliflower, even broccoli, no. Sa kale naman, 45 by 60 centimeter, no. Ang kale is a leafy vegetable na gyapon siya, leafy nga type sa ang leaf ang iyang ginagulay ginagamit, no. Pwede siya sa soup, gamit sa soup. Then sa spinach, 10 by 12 cm. No, sa radish naman, 15 by 60 cm. Sa mustard, 15 by 15 cm. Actually, pwede na siya i-adapt ang sa petchay nga planting distance. Okay, so sa crop and care and maintenance. So considering nga nagtubo na nga atong transplants, no. So di na siya seedling, plant na gid. So we need to undergo this practices. We have to take care of the crops. So una-una to regular gina siya, no. Pinakauna weeding, no. So dapat atong gunahan. So to eliminate the weeds, no, para dili siya mo-compete sa pagtubo sa atong tanom. And then irrigation, then healing up. No, labi na kung wala ka na ka-mulch, so dali na gina siya mubantok ng ato ang kuan og ma-erode pod ang kanang atong plot, no. So mo plot na siya to, dapat nato siya ibalik nato ang original nga form niya sa plant. At the same time to facilitate, no, kanang aeration, no, kanang good nga airflow sa rooting system sa ato ang tanom. And then pruning, no. So pruning, to prune, kung anong mag-prune man ta, to eliminate mga diseases, no, katong mga damage nga plants or plant parts ato sang i-eliminate kay para dili siya mutakboy, especially so nga kung naay pathogens nga nag-cause sa iyang damage. Okay, so drainage and irrigation, no, so importante kayo. So we have to irrigate our plants, no. So actually part to siya sa crop care and maintenance, no, ang irrigation. So we have to irrigate when necessary. So nganong when necessary man. So siyempre kung tag-ulan, dili ta pwede mo patubig, no. Kay that's too much na. Kay magaingon pa, everything that is too much, no, is not good or eventually bad, no. So dapat tama-tama lang. So we can observe, no, pwede na to nga tusok na to ang atong yuta, no, para ma-identify na to ang moisture good, no. Atong iabot ang atong fingers, no, sa katong sa root zone, yung mga sa root system. Kung tanaw na to nga medyo napay moist, so okay pa na siya. But we don't have to wait, no, for the plant nga siya nag-imisbo ang mo makita og signs nga kulang na tubig, no, kanang medyo mo wilt na siya. So that's an indication na nga medyo kulang na ang water nga sa pan na sa lupa. Okay, so during heavy rains, so always drain the canals, no. So it's very basic, no. Okay, sa fertilization na ta. So fertilization, daghang mga utana, no. Pila may iabono, unsa may iabono?
no? So wala tayo standard ana mga kabida, no? Wala tayo standard ana kay nagdepende man na siya sa natural nga capacity, no? Natural inherent nga quality sa imong soil, no? Kay dili man ta parehas og geographic location, so lahi pud ta og quality sa atong soil, lahi ang chemical properties sa atong soil, lahi og microorganisms nga present atong soil. So pinaka importante, it should atong pag-abono, fertilization must be based on soil test result, no? So nakita ninyo sa right side ninyo, na ako gibutang nga sample, no? Kini siya ato ni prior sa area ni namo tamna namo sampalaya, so among gipa soil analysis. So ang makita sa result mga kabida, ang chemical test, no, and fertilizer recommendation report. So nindot kayo siya kay naana pud siya recommendation, no? So makita niya kung unsay quality sa imong soil, at the same time mag recommend pod, no? So ang kini ang soil analysis mga kabida is subsidized ni sa no sa ato ang sa Department of Agriculture, subsidized sa mga programs especially sa rice, corn and high value crops, no? So magpa-assist lang mo sa inyo ang IWs, no, mga agricultural extension workers, no, mga technician ninyo sa inyong barangay to help you gather the samples, no, mga soil samples. Kabalo na po na sila, mga trained na po na sila, no, the ATI trained, will train na sa ATI o sa DA, no. So makita nato diri ang mga elements, no, or pH, makita ang pH, no. So 7.75, medyo gamay-gamay na atong picture mga kabida. Then organic matter, no, kuan lang siya na qualitative lang ang iyang kuan, no, na quantitative but the same time qualitative ang iyang result nga ibutang, no. So like sa organic matter, butang na siya quantitative 3.3 na moderately low. So kana pa lang mga kabida, makita na nimo kung unsa day ang imong soil at the same time scientific ang imong basis, no. For example, ang recommendation nimo sa per hectare sample, your test result says you have to put or to add one bag of ammonium phosphate, no. So one bag of ammonium phosphate. So nakanindot sa gulay mga kabida, eh, pwede nimo siya ipirpuno ang imong application, unlike sa rice nga mag-broadcast lang ka, no, kumbaga galabay lang kag abono, no. Sa gulay kumbaga specific, no, specific sa tanan-tanong, pwede nimo dito i-apply, no, per hill. So example, kung tagaan ka og recommendation nga one bag, no, or say 50 kilograms per hectare para sa imuhang petchay, no. So kumpyuto nimo kung nakay area nga 1 hectare, so pila ka hills imong petchay, no. So divide nimo na, so tigan maghatag taon niya og competition. So sa the following slides, no. So kana i-divide na nimo na ang requirement tayon. So pwede pud nimo nga i-split nimong application. Split nimo into 2 or into 3 or even weekly, no. Basta kay kana siya ang recommendation, magbuha nimo na siya. Okay? So in the absence naman of soil test result, no, kumbaga nakatanom na ka or layo ang DA sa inyo, no, layo ang soil laboratory sa inyo, so naapod tayo mga general recommendation. So of course, no, we have to use compost fertilizer, no, or vermicompost or vermicast, no. It's a good source of mga organic matter, no. Then complete fertilizer kantong 14 14 14. So complete, so NPK. So it doesn't mean nga complete fertilizer, kompleto na siya, no. So mao bitaw nang gitawag na siya og NPK mga kabida, no, kay naapay kulang, no. O naapay kulang. So kumbaga dili pa na siya enough, no. So then naputay ammonium phosphate, no, 16.20. So kana siya mga macro element na siya. Kining mga naisgutan diri mga kabida, these are mga readily available nga mga elements, no, or mga nutrients para sa atong plants, no. Kumbaga immediately pag right after pag apply nimo is ma-utilize na dayon siya sa ato ang tanom, no. Na solo phosphate, calcium nitrate, muriate of potash, no. And tanan kini sila, ni sila yung mga important nga rule nga
gigampanan no sa intercellular nga activity sa tanom no. Kumbaga dili na kay nato siya i-tackle pagay kay medyo technical na no. So kumbaga in general at least kana sila importante sa ato ang tanom. So sa akong na mention no, these are the 18 essential elements for plant growth no. So nadugang na diri ang cobalt ug ang nickel no. Sa una 16 pa ni siya. No. Okay, so ato lang lakbitan gamay no ang para masabtan ato kung unsa ka importante ang balanced fertilization. So atong i-cite ang Liebig's law of minimum no. So si Justus von Liebig no, siya ka scientist no. States that if one growth factor no or nutrient is deficient no, plant growth is limited no. So meaning example sa 18 meaning sa 18 na to nga ma-mention any kuno nga mag-deficient ani no deficient siya ang limiting factor sa ato ang yield. Kumbaga ang pinaka least nga element siya ang mag-determine sa ato ang yield no. So importante nga makabalo ta og unsay deficient atong yuta no, unsa nga element ang deficient or nutrient nga deficient sa ato ang lupa para mo atong ma-amend no ato correct para makuha nato ang optimum yield nga atong gina-desire. Okay, okay, so padayon ta sa unahan direta sa pest and diseases management no. Kumbaga mao gini kalaban sa mga farmers no, mga kabida no, kay mga pest and diseases no. Ang pest nganong gibulag man sila pest and diseases no, pest no ka mga insect pest you know, and diseases katong sa mga pathogens mga fungus ano sa no. So unsa man ang effective nga pest management measure no, unang-una you have to know your pest no. So ginaingon pa no, unsa man imong pagpildi imong kalaban, so of course you have ilaw-ilahon sa imong kalaban no. Knowing your pest does not only mean no nga you have to know its name no, kabalo ka sa pangalan niya no. So dapat makabalo ka sa yang life stages no, kung unsa siya unsa nga life stages niya na weak siya no, nga pwede ka introduce og mga control measures no. So kung sa larval stage ba niya, sa adult phase na ba niya no, of course you have to research no how to control pest no. Sa ato ang panahon karon dili na lisod ang mag-research no. Type lang nimo sa Google no, how to control say cabbage looper no, daghang mga recommendation si Google. Of course you have to verify no the source, verify the source, be very careful, or pwede mo mangutana sa inyong mga local technicians no, mga IEWs ninyo. And then you have to understand how insecticide kills no, dili dai kay parehas ra ni og ini mode of action, kaning gitawag na to mode of action no, dili dai ni parehas tanan ang chemicals no. Mao nang munang natay nagkadai ang mga active ingredients. Of course labi na kay ang kining mga cruciferous no, almost ani almost of the types na nga naadiri sa karaga is mga leafy. So we have to consider the pre-harvest interval no, kung mugamit man ganita og pesticide no. So naa man ay mga product label, so we have to be aware of that. Kay base na mag-spray ka karon, harvest ka ugma no, naa pa dito ang pesticide residue. Okay, so for effective na pud nga pesticide use, we can use adjuvant no, or mga spreaders, stickers no, na siya available na siya commercially no, at it is proven no nga effective gid siya nga i-incorporate nato sa tong pesticide control no. I-mix nato siya sa tong pesticide para mas effective ang use, and then the longer ang duration niya nga na-assess sa plant then. And importantly, use chemical only if infestation is above economic threshold level no. Kung mahimo mga kabida, kung kaya pa nato makontrol no sa uban control, physically kung pwede pa nato pamudito ng mga ulod, kana lang sa dili lang sa ta maggamit og chemical no, or kung dili pa gid siya maka damage no, maka cause og damage economically, basta nagpwe pwede pa ta makalain og maka kuan og lain nga mga
control measures. So basin pwede pa madala pa siya ka ng mga organic concoctions. So kana lang sa no. Lastly, IPM is still the best way of controlling pest, no? IPM, no, integrated pest management, integrated pest and diseases management, no? So tanan ng mga control measures atong buhaton. And then the approach of IPM is to use chemical only. Last weapon na nato ang chemical, no? Okay, so dana tayo yung mga major insect pest dere nga sa cruciferous mga kabida. Okay, so we have diamond back moth. No, ang back moth ang destructive stage niya, no, ang kining larval stage niya, no. So yang adult nga stage dili siya ingon nga destructive, no. So you have to be wise, no, nga even kining diamond back moth nga larva niya bisag naa nang sulod sa cabbage, no, or any vegetables lisod na gini sa patyon kay naa naman sa sulod. So pinaka best na nga approach is ang adult ng imong kuan, ang imong kung magamit na lang kag mga traps, no, mga attractants, no. Although naay mga chemicals po nga pang-ulod gid po siya, no, specific mga active ingredients nga that can control mga larva. Then leaf miner, very common sa pechay, even sa mga solanaceous crops, no, very common. Ang iha pong maggot, so ang adult niya is a fly, no, ang iyang larva is maggot. So ulod dito siya magbuhat siya og mga mines sa og mina siya sa ilalom sa ato ang dahon. Then aphids, no? Aphids, very common. So, nanay natulog na itong participants. Taas-taas na siguro ito ang discussion. So, sa aphids. So, indication sa aphids, no? Kung makakita ta, daghag mo ito sa officer, giamigas man ako ang pechay, giamigas man ako ang talong at tanom. Oh, so kung giamigas na siya mga kabida, that's an indication, no, nga naay aphids na ang imuhang dahon. So underneath sa dahon na diha nagpundo ang mga aphids. So ang aphids magud mag-produce na siya og mga sweet nga honey, no. Ang kumbaga iyang i-excreta niya, mag-excrete na siya og tamis siya para sa mga ants, mao na siya nga it makes it attractive to ants. So mao na nga. So ang imong kontrolo na ang aphids, dili na ang ants, kaya eventually mawala raman na ang ants, no, kung wala na ang aphids. So, cabbage looper. So medyo pest gyapon, no, sa cabbage or other cruciferous. Cabbage webworm, flea beetle, no. Ngan gyapon ni siya sa pechay. Even sa mustasa. Common pathogens, no. Pathogens ito mga disease causing organisms. So dumping off caused by fungus, kaya po na siya, fungus. And then bacteria leaf spot, of course, bacteria ang iyang causal agent. Downy mildew, fungal kaya po siya, present siya sa broccoli at sa cauliflower. And even sa mga leafy, naagya po ni downy mildew. Okay, so sa mga pang-controls na ito, no, attractants, repellents, we can use, no, katong ingon ako nga i-attract nimo ang adult, no, ang adult sa katong the moth, no. Usually gid kini mga moth, no, sa mga lepidoptera, no, kani mga sa mga butterfly. Usually sa yang ang kining mga moth mao gi kasagaran destructive, mao gi kasagaran nga pest, no. So but they are attracted to kining molasses, no. Molasses i-mix nimo sa vinegar ug sa water, no. Kining vinegar, dili tong vinegar nga katong commercially nga gibaligya ng mga dato puti, no, na to promote na product. Pero gwapo ni siya katong mga tuba, no, kay humot pag sagulan nimo siya tubig, no. So pwede siya 2:1:1, no, 2 parts ang water, no. Actually you can do your formulation, pwede nimo siya i-concentrated
depende sa imo, pero kung magtipid ka kay mahal man ang vinegar, mahal pud ang molasses, so pwede ni move sa gulag tubig, no? Humot man gyapon siya, pwede pa gyapon na siya maka-attack. And then in the, kung wala mo yung molasses makuha, no, kung lisod mo molasses, especially nga naka-home quarantine mo, pwede ra mga brown sugar, pwede ra brown sugar ang inyong gamiton, no? So i-mix lang niyo siya, ibutang niyo sa bottle, no, wala lang tayo illustration dre, ibutang niyo sa bottle. So dito mo tugpa, no, mamatay mo malumos dito ang kanang mga adult sa mga moth, no, any form sa moth, no, kanang adult form sa mga the pest. And then oriental herbal nutrients, no, katong mga concoction sa to, no, katong out sa mga onion, garlic, no, pwede siya mahimong attract, repellent sa mga insect pest. Then cosmos flowers, no, pwede nimo siya ikuan sa imong boundaries sa imong farm, no, ang buhaw sa cosmos can repel daghan ng mga species sa insect pest. At the same time ang iyang ugat po, no, is maka-control po siya sa nematodes, no, na yung mga kasinatian nga natanuman og mga cosmos nawala ang nematodes, no, kato mga soil-borne ng mga pathogens na to. Then pheromone traps or yellow sticky trap, no, natay sa right side nga illustration, natay money ang mga insect nga natrap, pwede matrap, no, sa yellow sticky trap or pheromone trap. Also na po available nga methylogenol, no, sa market. Pwede gyapon siya mga attractan. Usually sa mga fruit flies siya. Kay hormone man siya sa babaeng fruit fly, no, gi-extract siya, gi-mix into adhesive, then gi-formulate commercially, then gibaligya, no. So usually makuha ning pheromone trap or methylogenol is ang mga laki, no. Pero naga po yung other insects nga makuha. Okay. So harvesting na ta. So exciting kayo, no. Abot na ta sa harvesting. So naay mga indication, no, na pwede na siya ma-harvest, no. Naman tayo gitawag nga physiological maturity, na po tayo commercial maturity, no. So it's either aha ayon yung i-adapt ana kung the business ba mo or pang food consumption lang ta. So sa pechay 25 to 30 days, no, preferably pwede na siya ma-harvest. Sa lettuce 30 to 45 days, no. So daghang mga questions po, no, nga mupait ko ng ilang lettuce, no. Usa ka factor ana ang kanang matured na siya, no. So matured mag-concentrate ang kanang ang kapait, no. Mag-concentrate dito sa yahang sa bean, kanang sa principal bean, kung makita mo sa dahon sa lettuce kanang pinaka main stalk niya sa dahon, diha mag-concentrate. Pero kuhaon nimo ng stalk ang kanang sa dahon niya sa outer nga na outer na sa stock is dili pa na siya kay pait, so pwede pa siya. No, other factors po is ang varieties, no, na yung mga proven varieties nga better gid siya, no, mga pait gid siya. So to be safe, no, so ato lang harvest na tong lettuce at the right time, no, sa right kanang saktong edad, no. Sa broccoli 100 to 150 days, no. Sa cauliflower 85 to 100 days, no. So sige nga na po, naka-harvest mo dire cauliflower, no? Pwede ta makapabol or makapabulak og cauliflower dire sa Caraga. Even sa Butuan City nga microclimate. Sa kale naman 55 to 75 days, sa spinach 37 to 45, sa radish 30 to 50. And sa mustard 30 to 40. Actually pwede siya 25 to 30. Okay, may mupait. Pait naman daan yung mustard, basta mupait pagsamot, no? Okay. So ato lang i-share gamay, no, ang atong hydroponically grown lettuce, no, and pechay sa Caraga. So sa pandemic, no, karon ang nag-initiate kini si Secretary Dar, no, mga plant program. Actually kami sa Department of Agriculture is one of our accomplishment, no, sa daily task na namo ni nga mag-engage kini og vegetable gardening sa among household. In fact, gina-bisita mi, gina-validate mi ni Director Atega, no, kung tinuod ba nga ni i-address ba namo ang ilang call for plant program. So diri pod sa
sa front no sa labi sa mo ang office atong sa Department of Agriculture so nami kung kinsa naka-visit sa inyo sa DA sa kilid sa guardhouse nami gi set up nga hydroponics nga system no wherein we grow pechay and lettuce no so mga 30 days na ni siya so ang director gani na mo ang nag-lead sa harvest no sa activity na mo. So, kami ra pud ang nangaon, no. So unsa point na ko diri mga kabida is that even though sa limited space no. So we can still produce, no? Produce vegetables even in a limited space, no? So gani bisag walay lupa o pwede ka mag-hydroponics kung gusto may paraan, no? Kung ayaw maraming dahilan. Okay? So napog ko yung nabasa po no, nga, sa journal, public release sa Manila Bulletin, no? An aerial view of a garden measuring 800 square meters no wide, which was planned and designed by Mel Steven Fortaleza and his father. No, so, kumbaga urban agriculture ni siya, mga kabida. No? Sa nabasa na ko, during this, sa pandemic, sa lockdown, no, they start selling lettuce and pechay and even cabbage, no? They were able to sell those cruciferous vegetables, no? Sa ilahang backyard nila, no? Okay, so kung mag-business ka, no? Will farming give me money? So, daghang pangutana, no? Kung nakita na ninyo ang potential, no? Na pwede data makagrow o cruciferous vegetables, no? Sa Caraga. So, will it give me money? Okay, so let's do the math. So problem solving ta mga kabida. So what is given? So given you are you have area of 1 meter by 10 meters, no? And you're planning to plant a pechay. So atong balikan no, ang recommended plant spacing sa pechay is 10 by 20 centimeter. So to compute the plant population density, so sa imong sa area nimo, divide lang nimo sa square of planting distance. So that's 10 divided by 0.02. Convert na natin sa square meter. Kay centimeter man siya mga kabida. So pasabot sa imong 10 square meter do na kay 500 ka hills, no? 500 ka buok na pechay. So the weight of fully grown pechay, no? Nag-range sa 95 to 100 grams, no? So in average is 27.5 grams. So sa yield din nimo sa abot nimo nga 500 ka buok, i-multiply nimo sa yung timbang, so do na kay 48.75 kilograms of harvested pechay, no, which you can share to your neighbor, no, neighborhood, pwede mo ibaligya, pwede mo ihatag. Now, pwede kung mo ibaligya, so sa tag 30 sa times sa 48, so maka-income day ka og 1,462 pesos 0.50 centavos. Sa 1 meter by 10 meters ng nimo nga plot or nga area, no. Kung mamahal kung 40 19, no, 19 kapin. So kung 50, 24, no. So sa retail price karon sa tabuan, no, usually mag-range kina sa 40 to 60 or 50 in average no sa pechay. Usually kami kapag pa-supply mo pud mi og pechay sa tabuan, 30 ang among farm gate price, no. So kung mag-expand mo mga kabida, it's your decision, no. So you'll do the competition. So what I'm saying here is that naagay kita no sa cruciferous vegetables, even just na pechay. Now tanaw na to, how much more kung magtanaw mo og lettuce nga tag 100 to 200 pesos, no? Pwede mo mag hydroponics, pwede mo mag lupa lang, no? No. So sa Grand Palace, no, I one time I've met no the manager of the Grand Palace, no. They even prefer no nga mupalit pa sila og tag 300 kilos nga 300 per kilo nga lettuce sa Robinson, no, compare nila sa 100 pesos nga lettuce sa Langihan, no. Kay ang reason is yung ilang chef, no, chef cook nila dili na trabaho so maghinlo, no, maghinlo sa lettuce. Kay ang sa Robinson is hinlo naman, yeah, usually hydroponically grown sila, no. Broccoli 100 to 140 ang kilo, then cauliflower 150 to 200, cabbage 42 to 60 pesos.
Okay. So how can we attain that? So unsa man ato to nga maka engage tag farming, no, makabaligya ta. So of course we have to do the proper farm practices, no, katong ginahisgotan ato, good agricultural practices, no, balanced fertilization. So katong fertilization program, no, dapat scientific ta, and then adequate irrigation system, and then effective pest and management, diseases management. So katong na pala to, and then lastly we have to be a wise farmer, no, a wise farmer, no, unsang kuno nang wise farmer? A wise farmer knows how when to plant, no, when to plant. So meaning maniid sa panahon, kanus angay angay mo tanom, kanus angay dili mo tanom, knows what to plant, no, unsay itanom. So basically kung sa ideal sa tuong area mo itong itanom, no. Okay, so how much to plant, no, how much to plant? Kung family lang imo ha, daghanon ba nimo o dili? Kung business type na ka, so you can expand your production area, no, and makes a farm plan, no, kumbaga plan, no, diri makita ang importansya sa plano, sa planning. Okay, of course you have farmer must also have a farm record, no, farm record sa mga every activities sa expenses, no, dapat naka-record siya, no. Then studies his potential market, kung mag-engage naman gani siya og business, no, kay basin og makuan ka sa demand and supply, no, ma-affected ka. So dapat istudyahan sa nimo ang market, local market or your mga marketing links nimo, no, kung pwede ba ka. Okay, so human atong discussions mga kabida, but before kumuend, no, I would just to leave this mga panultihon. So naingon diri ni Sir Robert Louis Stevenson, don't judge its day by the harvest you reap, no, but by the seeds that you plant, no. So kamo na magpalaw man mga kabida, so dali ra man kay sa masabtan. And then the best way to predict the future is to design it, no, by Mr. Fuller, no. So tinood, no, so we cannot forecast the future, no, unless we designed it. Okay, so kana lang, daghan kayong salamat mga kabida sa pagpaminaw, hinaot nga daghan mo nakatunan, no, sa atong hamubo nga panahon nga panag-uban. So atong ibalik kang Ma'am Gina Lynn Arbutante. Yes, daghang kayo salamat mga kabida. Daghang kayo salamat sa pagsunod sa atong programa karunod, ng mga kiniay katulong na episode sa atong webinar on vegetable gardening. Daghang salamat usab kabidang Romer sa pag-share sa imong kahibalo, mahitungod din ni mga cruciferous nga klase sa utanon. Ug hinaot nga ato kini matistay pinagi sa padayon nga pagtanom ni mga utanon aron ato kining mabida sa atong mga komunidad. Ug karon as a change, no, mga kabida, basahon ug tubagon ni kabidang Romer ang mga pipila ka mga pangutana nga makita nato dinhi sa chat box. Okay, kabidang Romer, ako ihatag sa imo ha aron ikaw na mismo ang mubasa sa mga pangutana, murag ubay-ubay kini. Go ahead, sir. Okay. Sige, ato ning isasahon ninyong mga pangutana, mga kabida, no? Okay, atong i-acknowledge ang pangutana ni Ma'am Hyacinth Sabala. Maganda din po ba gamitin ang plastic mulch pag dry season? O dry season po, ang paggamit po ng plastic mulch, no? Ang all season, so ang advantage niya to ay pwede natin siyang gamiton during rainy days, no? And during dry season, no? Mas maganda pa nga pag dry season mo siya na gamit kasi ma-minimize mo yung irrigation activity mo. So hindi ka dilig ng dilig. So hindi madaling mag-evaporate, no? Hindi madaling ma-dry up yung lupa mo kasi covered nga siya. It's either organic mulch or plastic mulch will do, no? So wala pong ano yon, wala pong problema yon. Okay, so hope na ma-apply niyo, ma'am, in a while.
Okay, so pili tayo ng ibang katanungan. Saan po ba mabibili ang plastic mulch? May iba po. Saan po ba mabibili ang plastic mulch? May iba po ba na magamit aside from plastic mulch? Okay. So, available po ma'am, siguro naman sa taga San Bato si Ma'am Rizaldo. Si Sir Rizaldo Ugat. So, available sa mga ano sir, mga agri-farms, no? Agri-supplies, no? So, in fact, sa amin nga dito sa Mindanao, yung supplier namin from Luzon pa, no? Usually. Pero marami na. Nationwide, maraming mapagbilhan ng plastic mulch, no? So, mayroong iba't ibang klase ito, depende sa quality, no? So, kung wala ka namang magamit, sir, yun nga, sabi ko, pwede ka rin gumamit ng organic mulch, no? Yung mga dayami ng ano na yan, mga rice straws, no, mga dayami ng palay, no, mga pinagtabasa ng damo, pwede niyo ring gamitin, sir. Okay. So ibang katanungan naman, pwede ba gamiton ang mga used traps for mulching? Used trap, tarps pala. Tarpaulin siguro ang gimini, ma'am, no, si Ma'am Rogisa Lopez. So pwede siya. Pwede ang mga used tarpaulins, no, kay ang purpose mo lang sa mulching is ma-impede, no, ang penetration sa sunlight, no. Pero ang naka-disadvantage man good kung anyway used tarps naman is ang cost man good, di siya cost efficient, no. At the same time, kung dako na kayo mong area, so dako na bugay nga tarpaulin imong ginahanglan, no. So anyway, kung mga used materials lang, okay lang naman siya, ma'am. At as long as dili siya ingon nga transparent in material. Okay, kung transparent man gud siya, ang UV rays mula po motubo gid gyapon ang weeds, no? Oh, pwede ra ang used tarps, ma'am, i-design lang nimo sa imong plot, no? Okay, kung mga birthday tarps, that's mga 3x4 feet man lang na siya ang measurement niya. So kung 1 meter ang imong van, so ikaw na mag-adjust, ma'am. Okay? So, pili na po taglain tong utana. Thank you, sir. Welcome, ma'am. Thank you. Naay pang utana. Hello, Ma'am Ginaline. Kaya Ma'am Ginaline, ano eh, when makakuha sa starter kit. I-address na nato na pang utana for Ma'am Ginaline. Natubag na ulit ni ma'am. Si Ma'am Mama Karing, no? I've tried planting bok choy, no? 2017 in one of my beds. OMG, ka-favorite man sa mga ulod. So I did my research, kung ang culprit ang eggs larva sa white butterflies, no? White butterflies. Actually, dagag white butterflies, ma'am. We have to confirm kung unsa gid siya nga species, no? Pero dili siguro ay butterfly, siguro moth ni siya. Siguro kato ning DBM, no? Diamond back moth. Kung ending akong gimuskitiruhan ang bukong-buk choy. Nakakaon ra gyud pero wa ko ni usab og tanom. Last year try ko plant broccoli na buhi man perti. I tried to spray, oh, sorry. So good for you, ma'am, no? So naka good nga naka-harvest ba ka sa imong choy. Anyway, that's a trial and error pa man sa imuha. So although naka-technique po ka ang muskiteruhan nimo, no? So actually best nga approach na, ma'am, is i-control gid nimo ang moth, no? Ang moth ang adult stage niya kay para dili na pud siya maka-develop og another nga eggs, no? Which will eventually turn into larva. Okay, ang larva usually ang larva magudna na sa mga 6 instars, no? Start from first instars and to 6 until nga mahimo siyang fully grown larva before siya magpupate. Grabe gyud niya sa ka-destructive, no? Even sa core sa imong cabbage pwede na siya moabot dito, no, ang mga larva. So try lang kag mga organic, ma'am, concoctions, mga repellents, attractants, no? That preventive measures na. So in control naman, no? Mga chemicals, no?
daghag chemicals no kay mga AI nga specified specific na pag-control sa mga ulod gyud no, like mga katong mga privato na to no, katong mga AI na mga metomil no, pero kung pangunsumo mo lang ka ma'am, no need na tingali for me, no need na mag-apply pa ka no. Kumbaga dili man pugay mo pang production type. Okay, so lain pangutana si Sir Jaime Carlos. Si Romer, asa ta makapa soil test para ma-determine og insakto unsay optimal cruciferous plants matanom. No? So si Sir taga asa ka ni si Sir sa binabista siguro si Sir. I don't know kung taga asa ka Sir, pero sa Butuan City Sir, sa Caraga Sir, ang atong soil laboratory, soil testing laboratory nasa Tagibo Sir. Tagibo. Integrated Laboratory Division na mantanan datong mga laboratories no sa DA. Nice sa animals, nabut sa soil, no. So, pa-assess lang ka sa imong technician Sir sa inyong barangay or mga technician sa MAO ninyo, sa MAO. Pa-assess lang ka para makakuan ka sa soil sample, sa pagkuha sa soil sample, no, sa process no. And then mag-recommend ra po na dito, maghatag ra ng recommendation ang taga soil. Okay. So another naabay bayad. So asa ta pwede mag-contact ng soil analysis. So actually no, kung mga private individuals na nasay bayad pero barato ra, I think mga 160 ra man siguro na per sample, kay per hectare one sample man na siya. Oh, but kung kuan mo rice, corn, high value, that subsidized na siya, free ra na siya. Oh, free ra na siya, subsidized na siya sa government. No. So matayon ako, pasis lang mo sa technician kay para ma-consider mo as para ma-subsidize mo. Hi Mr. Romer, pwede CP number tan sa info. Pwede CP ma'am. Your CP number. Okay. So pwede na ipang air ma'am, basta wala problema na isang asawa ma'am. So sa pwede na siguro na kong air na rin ma'am. So 0909-6284-197 no? So that's my contact number ma'am. Okay, explain how to collect for soil analysis no? So ma'am, humubo rin itong panahon, dili na ito ma-explain ng soil analysis. Although inyong technician, so mga advice nga inyong technician sa barangay, dito mo mudangop no, sila will assist you on how to collect the samples no, unsay sakto nga proseso. Very informative and useful, thank you to our very versatile speaker. Okay, so salamat ma'am. Ay mo siguro settings sa atong acknowledge ang pangutana po ni Ma'am Danica Quintana. Hi Sir Romer, ask lang nako if mag-apply of commercialized fertilizer labaw na sa cruciferous, isa ra ba jud ka klase fertilizer o unsa na stage sa crop recommended mag-apply sa stage. Okay, so sa base akong gi-present no, nagkalain-lain ang mga requirement sa tanom no, depending on what life stages nga naunsa sila. So example sa petchay no, leafy man lang siya, so dili nagikaya niya kinahanglan og potassium no, kay dili naman gisa mo bunga. Kumbaga ang iyang ang lifespan niya is tama na sa iyang growth no, growth maka padako lang sa iyang leaves no. So basically sa earlier stage pwede ra ka mag urea ma'am no, urea or 1620 no, kay nitrogen o phosphorus lang ang imong ma-provide sa ayaha no, para sa earlier stage niya sa vegetative. Guys, out atong 18 elements no, given naman to sa imong atong carbon no, carbon naman tayo, elemental carbon, hydrogen, oxygen, given naman atanan sila no, nitrogen. Ang imon lang incorporate katong wala sila readily available in nature. So pwede ka maghatag og urea or 1620 or sa amo mga good ma'am,
sana ma-share nako ang among practices po no. Nanagin mi weekly nga program sa fertilization. No? So katong mga nitrogenous nga mga taas og nitrogen content no dire ra gina sa mga vegetative stage no and, sa pag-abot na sa productive stage na kung mubunga na or say bulak na so mag introduce na buntag potash no at the same time mga calcium nitrate no calcium ang good dako kay siya og factor pod sa tanom no calcium sa protein synthesis dako siya role no kung sa technical nga aspect no ang potash naman no ang atong concept no usually potash magbunga no so actually dili na ito na usbon na concept. Actually, ang putas is, ang function na sa tanom is i-regulate niya ang water activity sa tanom, no? So, in times nga magkuha na siya, times nga magbunga na siya, or mag-bowl na siya, mag-bowl na ang iyang cord, no? Cord man tawag nang sa cauliflower, ang iyang bulak. So, ma-regulate na sa putas, no, ang water activity, ang transpiration process, no? So, para makasustain gyapon ang tanom no dili siya mamatay nga during sa iyang productive stage na okay so I hope na nasabtan to ninyo ma'am when or best time mag-apply ng fertilizer at pesticide gusto timing siguro ni sa timing sa day ba ni ipasabot ni ma'am sa day when is the time no of the day no so preferably ma'am usually no kung pesticide ka ma'am, akong i-recommend sa imo dito ka mag-apply late in the afternoon, no? Kay ang mga adult no, ang mga insects active na sila. Usually sa ato mga insects are nocturnal. No, active na sila pag wala na ang sunlight, no? So mga beyond 6 p.m., no, or mga 5 p.m., pwede ka mag-spray. Sa mga fertilizer naman or foliar fertilizer, no? Best po ni siya i-apply early in the morning, no, before the sun comes. No, kana ano. Kay para ang absorption sa nutrients no mas efficient. Oh, but anyway, basta kay wala pa lang ang sunlight early in the morning or late in the afternoon, pwede ka mag-spray, no? Kay ang gilikayan na to ana pag naay sunlight kay basin og dunay chemical reaction no. Chemical reaction nga ma-cause ang sunlight. At the same time, dili na pud effective nga mag-spray ka kung kanang udto na or kanang noon time na kay wala na sila diha wala na ang mga insects diha so dili na nimo maigo no pag mag-spray ka so ni harbor na sila ito sa mga host nga plants no sa palibot like mga weeds no mga bugnaw okay so hope ma'am nga na tubag na to imong concern unsaon pagkuha og soil sample sa garden so Sir Victor Labastilla so sir nga kung maminaw ka natubag na to gayna. Okay, sini good. Sir, if magamit og attractants, dili ma-appeal ang beneficial insects, no? So probably ma'am ma-appeal gid siya, no? Ma-appeal gid siya. Pero at least nga mo na ang timing sa attractant mo pagbutang, kung ahato daghan sila, pwede ka dito ka nga tay magbutang, no? Aha dapat active ang mga pest, mga insect pest. Pwede magtanom sa citronella all around si Ma'am Aurora L. Istuani. Yes ma'am, pwede magtanom og kuan ma'am kay repellent ang citronella ang iyang scent no. Repellent siya sa uban sa other insects. Mint and okra as sacrifice plant. Pwede gyapon no mga cut scrap. Sir, naibayad kung mapakonsulta. So, sige na ko ma'am, subsidize niya sa government. Maturity indices, ganda ng presentation. Thank you ma'am, Hyacinth Sabala. Available ba ang solution isagol sa hydroponics? Although out of topic siya, no? Pero we have to address
No, so ang hydroponics solution, ma'am, as of now ang among ginagamit is katupang nakapatent no sa UPLB ang SNAP, Simple Nutrient Addition Program. So mao na among ginagamit karon pa as of now. Pero naa na po tayo mga kaubanan nga nag-trial no, nagbuhat sila og nutrient concentrates no or kan mga nutrient solution. So ilan na po nang undergo og trial. Actually sa katong na harvest na mo, ipa-derby na mo to ang product na nakuha sa among kauban. Among i-control tong commercially available nga SNAP. No, so hopefully na makagwapog resulta so we can share po sa inyo ha, Ma'am Aurora. Okay? Okay, same question, same answer po kang Ma'am Maria Estel Cadenas. Thank you, Mr. Amantis, for sharing. Just to refresh my hands. Okay. Thank you, Ma'am. So, overwhelming po ang mga comments no, sa ito ang participants. No? Although, gamay ra gid itong time na na-share ang ito ang kasinitian no, o mga nahibaloan sa vegetable gardening. Si Ma'am Susana Montilla, ay, ang ako aman na yung kuan. Protection ako ng professor. Hi, Ma'am Susana. So, I just want to share that pest is a general term and we have 5 major group of pest and sick diseases with yes, Ma'am. So, we're mga gina yung mga ipangtudlo niyo sa ako. So, thank you, Ma'am, for sharing. Lynn Quenza. Hi, Ma'am. Sir, unsa imong recommended price sa pagbaligya sa young seedling sa lettuce, mga 2 weeks old. No work, no pay, pamanggod meron, maong nag-grow na lang ko o lettuce. Ibaligya, hindi mo ang 2 weeks old, Ma'am. No. So, siguro, Ma'am, ang akong advice sa imo, Ma'am, is imong ilista tanan cost nimo no cost to produce a single seedling no computer nimo ang imo ang soil media no kung nagamit ba ka ato mga compost soil garden soil or rice hull no kana imo na sang i-computer ma'am computer nimo ang expenses nimo sa seed no sa liso pagpalit nimo sa seed no and then i-divide nimo no divide nimo sa expenses no kung maka kung maka-cover up na sa sa imong expenses ma'am no so kana it's your call na kung pila imong ikuan presyo kaya actually na po may competition sa DA about how to cost to produce no cost to produce seedlings no na po gyud competition ana but magvary man gud siya ma'am sa materials nga atong ginagamit no kay diha man ta mag base sa reference ato ang competition sa atong expenses. Okay, thank you, ATI, for the tips. Welcome, Ma'am El Sembrano. Next, sir, si Ma'am Millie Grace Dandan. Sir, ask lang ko, bahin sa pag-pre-germinate og seed. Ingong ka 2 hours isok, tapos buoton. Ila man ka oras or adlaw. No, sa ginaingon ako, ma'am, no, it varies no depending on the type of seed no kung kanang mga cruciferous lang gagmay man na siya so usually pwede ra na siya 2 hours ma'am or ang akong indication mo na ma'am is na may uban gud nga seed nga pag dili pa siya maka-imbibe og tubig mulutaw pa siya no so pag mo lugdang na siya no so mo unload na siya sa tubig no sa imong gihumulan so indication nga naka-imbibe na siya og tubig. So, pwede na nimo siya kuhaon. So, pag buot nimo, kung dili ka sure, so after 24 hours, i-check nimo ma'am, i-check nimo. So, kung nag-pre-germinate na siya, mailan man siya, kay muputi man na siya, muburot man ang iyahang kuhaan, sa iyahang radical, no? Kay mo gawas man ang iyahang radical. So, muportrude na siya. So, kana, indication na pwede na siya nimo i-so, no? Pwede na nimo siya i-similya. May tanong pa po ako dyan sa unahang part. Baka na-address na natin yun, ma'am. Si Ma'am Karin, yes sir. Planning to plant again, no retreat, no surrender. Sige ma'am, God bless po. And questions, no? So, I guess, Sir Doy, we're through. Sige, so, muragin niyo kung gibato o daghang questions, no? So, ako na po'y mangutana karon. So,
upload. Sige. Okay, so naay mga pakulo si Sir Dodoy, no? For us, mga participants, no? So, mag-throw me og duha ka questions, no? Unya na ay sama ka, unsama ni siya, sir. Paunahanay. No? So, ang makauna og submit sa iyang answer, no, sa atong chat box, no, is makaangko. Sige, sa unang pangutana, no? So, ayaw mo ka problema kahit kung namati mo, makatubag man mo. No? So, unang pangutana, so usually sa atong cruciferous vegetables, no? So, how many weeks to prepare ready to plant seedlings? No? Again, no? How many weeks to prepare ready to plant seedlings? No? So, I guess we have a winner. So, si G-Dog, no? Si Sir Jaime, 2 weeks. No? Sakto sa sir, pero sa ato mong presentation, arrange magutag 2 to 3 weeks, no? Kay daghan magutag klase sa cruciferous, no? Naiuban nga, pwede sa 2 weeks. Napuyuban nga, pwede sa ma-extend into 3 weeks. Okay? So, congratulations to G-Dog. No? Okay, so, palihog sir, comment nimo ang imuhang chat nimo ang imuhang cellphone number sir para ma facilitate namo ang pag-avail nimo sa imuhang price na load nga worth 100 pesos nga load. Okay, so napay isa, so another question, no? So ikaduha. Okay, so ready na atong second question, no? Another question, no, para sa price nga 100 pesos load, no, nga ihatag sa ATI karaga para sa inyo. Okay, so give ang pangutana mo ni, give at least 2 advantages in using plastic mulch or mulch, no? So again, give at least 2 advantages in using plastic mulch. Okay, si Mama Karing, consider din siya ang less irrigation, no? So, controls, actually, ang atong term ani is controls moisture, no? So, para dili siya dali ma-dried up. Oh, but less irrigation, tama man pod, no? Tama man pod niya with control. Okay, so congratulations, Mama Karing. No? So, again, please chat us your number, Mama Karing, no? So we can facilitate, no, para ma-facilitate, no, sa pag-claim ang imuhang price, Mama Karing. Okay, so ugkaron atong ibalik kang kabida. Salamat mga kabida, daghang salamat sa mga nagpadayag sa ilang mga pangutana o sa wala na apat, no, kung naaman galing mga pangutana ng wala na basa tungod sa limitadong oras, kayo kaguol kay ato kanang tubagon dito sa chat box. Ang kayong salamat. So, alang sa kopya sa atong presentation karong buntaga, hindi makuha o ma-download sa ATI Caraga Facebook page sa mga sama sa mga nagunang mga episode. So, atang usab ang ika-upat nga episode sa atong i-BIDA nATIn program, webinar on vegetable gardening karong Hulyo 17, 2020. Kaya natungtunan na usab kini mga indigenous vegetables. Huwag ayaw kalimot sa pag-like sa among FB page, ATI Caraga Region, o palihog usab sa pag-invite sa inyong mga friends sa pag-like sa atong FB page. Dahan salamat mga kabida, mag-uban usab kita sa sunod gayon sa mang takna sa mang adlaw sa mang programa uban sa tibok pwersa sa ATI Caraga. Kini ang inyong kabida, Ginalyn Arbutante, magaingon, share, i-apply, i-sustain. Keep BIDA nATIn. Yes, that's everyone.